Hi guys, karon managbo mi kay naamay death anniversary sa igsuon ni Lula. So kasama ko ngayon si Sherwin at saka si Ninyo. Nen! Ali na! Kay basing dili na ta makakaundad to. Wala na tayong makain doon. Nakakahiya na pag dating natin doon wala nang pagkain. Bilisan mo, Nen! Ano sa Matilyo? Ito, sakay na tayo guys. Kay papunta na tayo doon sa kanila ni Auntie Marisa. Sunod din. Ayan, tingin nyo. Okay, para makakain tayo doon ng tanghalian. Ang daanan namin ngayon ay sapa. Lagi ginoo ko. Lay. Dog jalan, elan dia. Ha? Sige na. Lisod po og imo ikuan. Ay pag sige gigit dia. Ha? Daog ko. Naog ko? Ah, sige na ay pagtuman diha. Sige tingin niyo, sige tingin niyo. Ano to sila paingon sila dito? Sige na, Bib. Pagaw be. Ha? Okay ra maguna siya. Kaya lagi na ha, kaya. Ako'y drive di. Kanaog tayo kay baka madusmo tayo dito. Masapa kasi siya at saka mabakilid. Kaya dahan-dahan di ba? Kay basin na Ginoo ko delikado talaga pag makapunta doon oh. Pag madulas ang ano, charot. Managbo kami. Ay na hinahinay lang. Hinahinay ra ba ya gyud? Kay na Ginoo ko. Grabe ka bakilid oh. Ayan, tingnan ninyo, nakita ninyo. Uy, Ginoo ko. Huwag mo akong banggaan, babe. Sige. Diretso ka doon. Sige, sakay ko. Mahadlok pa siya, Nen. Hala. Nasaan na? Agoy, Ginoo ko. Agay, dos mo taduha. Ay. Oh. Diba? Kita ninyo kung gaano kabakilid ang daanan namin ngayon. Kaya hindi ako sumakay, baka naman mamaya matakilbong tayo. So diretso na tayo at saka makakain tayo ngayon ng humba. Iwan ko lang kung may gasto sila or may handa. Sige. Ipatakbo mo. Sakay na ko, Ben. Agoy. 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 Sabi na. Uy. Uy. So, nakalampas na kami dito, ha? Sige. Kasama ko si Ninyo ngayon, managbo. Ha? Kamu una, kay para pag may baksan diha, kamu una. Hinahinay ra. Hinahinay ra, ay pag agpas-agpas, magkaon lagi ta karon. Huwag mong agoy, ginugong ulay. Si Sherwin, hindi kabalakan si Sherwin kasi mataas ang tiil niya. So, pwede yan tuko-tuko ang tiil niya. Ang delikado lang kung madigyas, mga sis. Ano ba sa Tagalog ang madigyas? Madulas. Oh, kaya takbo tayo kasi anong oras nga, day? Baka hindi tayo makakain doon. Nalayot na, baka mamatay na na. Pagdating dyan sa unahan ay sa kanila na ni Uncle Marlon. Adik ko sakay. Adik ko sakay. Hadlok ko. Dari na lang sakay. Adik ko nin. Bakilid kaayo. Layo kay pangasin naman dia. Sige lang. Ayan. Hindi katakutan ang motor ni Ninyo kasi ang motor niya ay mataas. Parang XR ang motor niya. Hindi na tayo magsakay mga day, baka mamaya mapungasan pa ang pagmumukha nating maganda. Ayan oh. Takbo tayo, baka ligsan tayo ni Sherwin. Eto day. Uy, malamig dito. Uy, Ginoo ko. Mabakilid talaga siya. Uy. Grabe, kapoy. Hangis kayo eh. Parelax. Di anami.
Kaabot kami dito sa punto. Nagsigaha lagi ng suga ay. Ano naman na? Yan. Agoy. Hinahinay na din. Ha? Hinahinay na. Eto. Hala. Diretso na kami. At saka. Ayan si Ninyo. Wala ng tao dari. Ganda. Ha? Naay makagaba gitimpla. So mga gabaan di ani ron. Isa na silang lang dali sa mga gabaan. Sige na, mangaon na ta. Ha? Sikat namin sa vlog, abutan lang natin. May managbo ta, managbo ha. Managbo. Naa si Ate Lisa Lani kay si Auntie Lisa ang leader karon. Mangaon ta, mangaon ang mga bata. Nauna na og kaon sila. Yan dali si Angelo. Oh. Ay, di ay ha, bata. Bata kaayo. Guys, mangaon ta, mangaon. Hi! Oh, si Auntie Marisa. Death anniversary karon sa iyahang papa ni Auntie Marisa nga igsuon ni anhing lula. So mga unta kay naay lami nga pagkaon dani. Uy Auntie, kaon na. Sige na, pagkaano mo? Na makaon jud ko Auntie. Ikaw na tunin. Oh dana nin. Lingkod nin kay Di ba na kutsun nga po? Char! magkutson na ni pohon. Ay! Kuan ra ka na. Dili na. Kuan ra ka ako. Kabla na. Oh. Kuan lain kay ang red cement nga naparito. Dahil itong sa kwarto, giga isa oh. Kuan siya kanang murag Dili kay Wrap, no? Wala man diya pag palit ni Dodo, wala na diya ang Katong pares na to? Gipalitan ako danha. Ah. Nagyan gipalit dahil tindahan mo niya siya. Na kay balas-balas. Ang kato na tumisinaw sa kwarto. Kasi din na lang, may nunay na dito madigis. Mau gani. Ay, sada na rin nani kay harap pa siya o pwede pa i-tiles niyo. Oh, pwede ra i-tiles siya. Kana magbalbag man karat to. Gamay ra tiles dani Auntie, gamay ra magasto tiles. Makaabot eh ang sugar daddy. Char. Tada na ada. Si Auntie Marisa dalaga pa jud ni. Lagi na diha ang dalaga-dalaga kay. Ayong nga kuan. Uli nami guys kay nabusog nami nananghid na pud ko ni Auntie Marisa. Mangutan dito ninyo cook. Oh, na indisper di si Rapi. Tay balit eh. Ari nami guys.